Oh, pizza! Pizza mo na! Pizza! Layo na kaya kung gibaktas ba? O maghihapon ni mahalin, bisilas lang kung tani, isa lang kabo. Ingaw po kayo din napita ba? Basta hindi sa lahan, guro. Murag na dito, murag na tao dito. Pizza mo na! Na, nasa din nanuroy na reklaro. Kol! Baligyan mo, Kol. Pizza! Pizza? Sudlanan ni mo. Cake? Nani? Magbuot mo ka, nga mo, ginilugo na mo. Zaman mo, palit ka? Uy, skamoy mo ka. Kamoy, di kang palit. Di ko tanong-tahan na pa ka. Baala ka droy. Nahanap ko yung maati ka to ba? Wala yung nabag yun. Pagi tarong init, pastilan. Ay, bukain ka! Ako sa madali ha? Ay, maligya pa si pizza. Nanuroy ba? Kada ko sa dalan nung diyan makamuagin. Mahugawan na ako mga nilaban na. Alang mo kay layag yanan nga. Sa ungulon, di kayo. Dari oh, tuyok diha oh. Sus, lami eh. Pastilan. Ito kaya mong balikan mo. Pizza ba? Sige lang ka, boss. Pizza? Sakto po. Kayo mo gutom na sagko. Ay, sakto kayo, boss. Pizza na ko. Pero ting lamian, init pa kayo. Sakto pag ikapoy ka, okay? Grabe na mo gilaban, bo. Yan eh, gutom ngayon no. Pero ay sa... Nanawa daw na yung masadalan. Galapok-lapok mana. Lapok ko yung dalan ko dito, boss. Hapit ko may slide no. Una, lapok-lapokan sa kamay. Hapit ka na slide. Ya, kamusta ang sulod na? Waka na nakadamuritsing. Oh, di pa gini mabungkag, boss. Kinaman ni Breeze. Tanawa mo sa? Oh. Sana all. Wow! Hasta pula hapit yung lami atanahon. Unya, boss. Pila man kay slice mo, ha? Uy, binuang. By slice day na? Oh, boss, pero slice. Yun ni kay lisod mo kayo sa buhaton ko. Daghang kay ingredients. Di mo masabtan. Basta kay... Pero perteng, lamian eh. Uy, mau ba? Nya, pila man pong slice na daw? Awang slice, ani, boss. 125. 125? Usa man na, smash? Sa smash nga 115 raman to. Kini ba 125 nga luto? Wala ba no? Usa na ko be? Basta kay Kuandre, oh. Wa ikaw kuha, boss, kay parang kayong kaglimpyo yun. Tag 125. Ay, pakaluto no? May kaya na. Lakod ba? Wala, bago May man. lakod sa tubangan sa likod daro. Nya, mo sa lasa, parang tilawin ako. Di ka magmahay, ana. Namiya oy. Oo, na pizza 125. Namiya yung kustan oy. Ay, Di masabtang lasa. Langsa, takit, masama. lood. Limpyo mo kayo na, boss. Pahawa. Ay naku pa nagbayad. Hawa da. Ang bayan na ni, gikit-kitan, biyanin mo ni. Paghilom. Lalo, boss, eh. Panuhak mong tawa na to. Hindi ka buhay na ginanoo ko. Aga puhagit sa armas nga akong napalit. Uy, sakto po niya akong napalit ka armas ba? Para ni sa mga tao nga way mabuhat sa kinabuhi kundi manghasol ani katilingban. Panahon karon grabe nag mga bugoy. Ultimo magsakay motor manunggab rag kalit. Sakto ni para gini sila ha. Kini akong bala ako ni gahin para sa mga taong buangon. Pizza mo niya! Ay, nagbatasan ng tawahan na akong nabaligyaan eh. Tigikit-kitan, Ramon Boy. Upo, yun bayri. Kaya tawahan na eh. Limbis mo ako na kailaing ko mo. Negosyo na ko na yaram nagkikita noon. Naginugawan ng tawahan na noon. Pwede rin lang ko sa unahan nung Roy. Taguan ko sana para di makita sa mga masang lungkot diri ba. Pizza mo niya! Bago ginit ba? Pizza! Oy boss, unsa na boss? Oy, boss! Pizza, boss! Bago pa kayo! Ano ba ni? Bago pa! Pagpila man ni? Tag 125! Pinuang man yung style mahala ba na? Grabe ka rin naman, Dor. Wa pa gani ka kita sa slice gani. Slice. Pero slice man eh. Pinalasgaw mo yung style mo boss. Karama mo kadungog pizza gisuri ba slice? Unsa man ka naka sa mall? Kabalo ka, boss. Karon ra nimo ni matilawas ti buok nimo kinabuhi kay wala gini baligya da sa mga kwan, mga highway. Kini, kami gyud sarili na mo ning resipe. Oo ba? Nya lami mo jud kana di maka kumalugi nagpalitong mo na tanan. Oh, dili ka malugi, boss. Oy, di mo ka magmahay ani sa lasa ni kay pertempo ning lamia po. Wa kay dala pretest dia. Di ba naman gini dapat pretest para makatilaw mi unsay lasa gid sa tinuod? British? Sakto na ato gitilawan sa aktor ganina. Una ko'y patilaw sa iya ha. Naa, boss! Naa, matilaw ka! Ano ang ganahan kini pretest day? Gawas na yun. Kami, boss, magpa-British yun, boss. Basta mo palit lang. Mo Dara, boss. Ikaw lang kuha, kaya para dili ingon nga hugaw. ikaw lang. Ako lang? Oo, mas mag-ingon ka nga. Sige. Pero limpyo na ako kamuta. Oh, lagi, sige. Limpyo na, salig lang. Tilawan na to, unsay lasa gid ba? Pizza, tinubuking. Alamia kay nas katanan. Ito, boss. Pinahakan, pagkaon mo skuha. Di, boss, nakuha na ako nabili, no? Pito siya pinaakan. Kapitan ko diriya niya pagkaon mo pinahakan. Dili, boss, una na, kuha naman na. Unsa? Oo, nabilin lang, oh.
Pagbila, Nabilin. ingnan, bitaw tigang ikaw kuha, no? Nabilin na ilakrang ipon. Na ilakrang ipon, nabilin. Ay, sorry kay boss, namali rin ko kuha, boss. Nari nagkaula na ganina. Ganina lang isa, boss, oh. Kalimot na ko, boss. Masuri kay boss, ha? Pero, boss. Wewe. Kana, boss. Ay, Kanina, sa- napaakan na ganina, boss. Sa man mo karto kadamak ba na? Kuhan mo na, boss. Kanang pisik ba? Pagmotor na ko kayo na pisik. Sik bitaw. Tuloy, boss. Lamig ka na, boss. Di ka Uy. magmahaya na. Pagod ba ni? Ay, na-overcook. Ay, overcook na, boss. Pero ilalom naman na, boss. Lalo mo dai ko Oh, na ilalom. dili overcook be. Karena dili overcook. Yan. Taraw. Dili overcook. Step pagoda naman ana. Ay sabi mo ra pamilyar ka? Ito man. Boss. Ay! Boss! Boss! Ikaw na po. Boss! Boss! Boss, mo na ito na, boss! Oh! Ay, siya! Boss! Boss, mo na ito, boss! Diwiton! Boss! Ay, may bala. Ano nagyar, boss? Boss! Bala, may bala. Boss! Boss, ano nagyar? Boss! Dagat. Balik ka dere kay pusil-pusilon tayo ng ulo ni mo.